we're going to surprise them. So, guys, there's a cake. The cheesecake. Kinasing-kasing na, guys. Kinasing-kasing. Naog ba mo? Naog ba yun? So, wait. Joy, uy, kigo. So, Lena. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Ay, may kaban ka bansay ha? Ano sa ninyo? Ay, di ba nagkalilang na yung kandila? Kanila ka na. Ang kanila ka na. Dati, pila na ng kanila, te. Okay na natin. Rabis lagi. May power. Yay! Kapit pa lang. Dali ba? Ikaw na may kuman. Oo, apo niya. Apo niya. Oo naman dyan! Oo, sana na ako Kami naglutuan natin. Oh my God. Love you. Hoy! Happy birthday! Lupaw na. Picture ta, picture! Asa akong picture. Idol, asa akong cellphone? Picture! Ako na ni, bye-bye! Asa ko cellphone? Picture, Bye. te. Aray mo sa hagdan lang, te. Ay! Rose! So, we're finished na, guys. We're finished. Dali, video. Barbie, put. Alam mo, ito nga, te. Dali, magkuhan. Ay, Barbie, sabi ko na. Oy, makalapit ka na. Kaon ako, kaon. Wala na imigaw, wala na imigaw. Ayaw, ato rin ko na. Dali, ako na sa baba move. Ay, sige. Di ako lang yung camera Dali, rin. ang damay. Picture sa ginaunan, di. Picture sa tayo. Sige na, picture na. Ari ka, ari ka. Picture me. Thank you, Ling. Oy, apil ka last. Video man lagi ni. Picture, uy. Alika doon. Yan na. Taysa, uy. Ma-picture niya siya? Picture. Ako i-post ang video. Sige. 1, 2, 3, go! Ako 6 seconds. Pag-practice nila. 3, 2, 1. Balik ka na ni mo. Asa ko mo? Balik ka. Dixon na ka. Ayaw ako na save. Unsa asa ko sugod? Ari ko. Dito na ka. Forwarding ka. Oh. Yung si Cherry, sunod na ako. Oh, sige. Baka, amping nga, may amping. Haday ka dito. Oh, ara ka. Oo, amping. Napad ka dihaday. Okay. Buko sa boot. Ali ko diba? Dito ni ka. Balik. 1, 3, start. 1, 2. Ay, magbuksa ako. Stop pa daw ko. Sige. 1, 2,
Pero kanin panita, nagyo na yung bukog. Asa o, magroro mo? Magroro mo? Malibre mo na mo. Thank you. Magroro mo? Ali mo diri. So magkakaon mo sa tabangan na mo. Ngayon, nagsin ko? Sige dasan ninyo sa Amy no? Ato sa konti. Kuyog mo na lang. Hello. Tanataps. Oh, lagi. Amping. Nangita ako date. Amping kayo, amping. Okay, separate ways na ka. Sige, say message. Say message. Amping, stand. Amping mo, amping, stand. Thank you kayo. Oh, sige na lang. Stop. Thank you for the friendship, Sharon. May God bless you more. I love you. Ay, gila kayo mo tambok ka. Ako na po. Doon ako masulit eh. Tingin ko, kanya ko kasundon te. Oh, Sherry is Ate, ako blessing. wala ko gisunod tanan. Labon na. Alam mo nga yung gag ko kayo mo ganang kasuko na ako kay kanang sipat. Na natin mo. Labon na ako. 1 to 5 lang gid ako. Oh, sige, message pa. 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Itlog ako na inyo. Apinwan ka? Mo mo expect no? Oh, sa tibi. Ako lego ate oy. Ay, hindi siya pag-ana jud. Ano ba? Ano ba? Shit. Dapat ito sa Happy birthday to you. Hey, nanangit mi sa inyong mama. Oh, ay mo pasumbong-sumbong. Ingon siya nga. Okay ra dai. Wala na, himo na hati ka kampal. Wala. Uy, uli dayon mo ni gab. Okay ra na tikay. Oy, trapo. Bye-bye. Sige, na natin sa guys. Ah.